ka pre, kanila aga mo na akong pinakaganahan. Nga naman. Eh kita yung tulo nag-uban. Ang sapa mo gina akong gihulat no nga magsabay tayo yung tulo. Mingan ako ninyo. Ay sos, ang sapato mga kabuyag ba? Ay di sabay tayo sa pre-uno nga pre-uno. Uno, makawa may checkpoint Wala kaya. nang checkpoint pero na si Hana ko nagatang. Ay, buti. Kapten! Sama ni. Pre, Sa man Hana. pre. Upa na po mong tulo? Karon na bitaw mi nag-uban balik ba ya? Magbanding pud mi. Mag-o pa mo na gikan og buhol? Yan maglaag na po mo, magbandang na po mo? Wala man to nakasabay si Marjong sa mo. Oh, kameraman. Karon na niyan ka. Karon namanan. Kanihan. Kay papriwala ka. Ikaw ba? Pamilyado na ka ba? Sige, rag nga na huna ba? Maglaag dali Kanina mo po mong kauban, kani? Magbanding. Kanang duha? Wala man may buhaton nga Wala may dautan. buhaton dautan. Naog. Sama ni pre. Mga anak ka na lang ni Nanangit ka kog tarong gawin no. Na. Yubax. Unsay? Abling yubax. Pre, yubak pre. Yubax dayon. Oh, Na, tanawa lagi. Sakto pa dyan akong gihuna-una ba? Mga ilim nun na pod. Dili man niya. ginagmay ra man gud ginagmay ra man asa ra man ako magtanduay-tanduay mi. Pila ra man ni upat ra man ni kabuok ko. So, pa rin mo natagbaw banding ato sa buhol. Wala man gud si Marjong galino. Atuhan. Butang na ibalik na ni pre. Bangis man eh. Bag. Gimbag. Asa man eh. Bag ni mo. Nya. Ablihe. Lupig pa may checkpoint ani pre. Ha? Tama na? Masa nina? Pinagli mo kadlaw dito ah. Banding. Nga naman ni pahumot. Ha? Sama ni? Kapugi-pugi jud ka. Kapugi-pugi jud ka. Dili man napapugi-pugi kailangan pud na mo presentable sa among cottage. Say manggodan ka na si Marjo makainom mo bawo ang bakba sa limnon mo nang spray niya ng pamot yung Sorry, bakba. bayan. Bitaw naan. Kamu kay inyuha dyaning konsentihon ba? Unsay kog sentiyan na. Dire banding ra man gud. Ulti niya sa muna nangin naman daw siya sa Nangit imo. na galiunta ko. Nanangid man di ay. Daka ni mo be? Saan man yung pitaka nga na? Kita ka dayon. Kompleto man akong lisensya. Kumpleto lagi mo lisensya pero dili naman akong kailangan. Unsa man di ay? Kwarta akong kailangan. Ulti ka na checkpoint na niya. Rehistro. Gusto nung kuha kadakuha ng 5 mil. Dakurang 5 mil tanawa ni mo na mga lista sa mga utang nato. Oh, mga utang nato na ha, isda 550 to. Tubig na 200. Kurente na to 2 mil. Karni nato 450 tong utang nato. Napakita erawan 350. Oh, 350. Yan napakita utang ka timinda, napakita utang 15. Oh. Kulang pa kay ni 50. Wala na ko kwarta dire. Binli po doon sa pang-cottage lang han o pang-entrance 20 lang. Pang entrance dili pwede jud. Grabe, pug kay ikaw eh. O sige na lang, mangitatag ba maagi dito sa unahan pa eh. Wala pa makarigas pre. Sige, napanigas. Usay gas. Naog. Gikuha naman ni mo ang Di ko tanan. naman yung tanan. Kani? Ibili ni. Ano ibilin man? Eh pwede pa nila ko parintahan. Nga kami yan eh. Ay pamaktas mo. Ay nako. Kisa ba mo dala ni Pauli, ikaw? Ako. Kung saan yung pag-drive nga, di ka kabalo mo drive ni. Maumawan. Ay doon ako nakuha na. Doy. Dali doy. Pintahan na te. Rinta makakali. Oh. Ay na. Istorya sa ragon ninyo na pre. Mangis ako dire. Sinong ano iparinta man mo? Ihatod sa kog balay doy ha. Sige tayo. Agoy. Pinuan. Sa man ni ay. Grabe unsa man imong lakaw. Bago pa gani mi nagkuyog. Daot na diretso. Let's go, pre. Ano sa may sakyan na mo anihan na? Pamaktas mo. Sa maning lakawa pre, wa may klaro. Radyo ko na, i-spec ka to ba? Pre, asa na may imong motor? Pero gidagit tagay no, game pound. Gayo kalimting rinta ni doy ha. Bayani ha. Asa naman? Unang ilim nun. Patay na sa U-box. Nya, maktas na lang tapos ng dagat. Layo mo na to oy. Ani na lang. Mangita na lang tag nag-inom sa cottage. Sabay na lang tag shot nila. May panara man na gyapon na, tara. Mura nga ako nang bubuga pre. Uy,